Assalamualaikum kanyo mga anak murid. Adlaw yan, Hindu nasihatan ta kamo. In topic tadlaw ini about sin utang. Utang ha. Jadi utang ini bangkau di bayaran subay kau masabal. Ipaglila mo ini katay. Ha? Paglilaan nyo sabab di kamu bayaran pun bayaran dasin Allah. Oh, betul. Okay, jadi supaya kamu masabal, ay kamu mag-ama, pagkiklasan nyo, in utang, nilahkan nyo. Yan, hinkain-ukan nyo. Ini ang muna muna akla marayaw ini, ha? Okay, jadi ang biya mga question nyo, manjari na kamu mga subiyayaw kaku. Alright, ikaw, ano pangasubo mo? Ako guru. Ako na ba isa mga subo? Na ikaw na ba? Sabal. Lambo kabuok. Uno yung question nyo. University sa ini ako. Ansilan ko kataan. Okay? Ikaw. Ikaw na. Hindi. Sabab biya ikaw nagbus biya. Simuran ini. Ikaw nagbus malata. Na uno yung pangasubo. Masubo na ko na. Atuan guru mo ini. Ombay ni Tuan Guru, magpangutang ka mo, nakatinabakaw, biya kami ni biya, panagbago nag-business. Insya yaon, dara magpangutang, sa bulan-bulan magkabaki, da, bang ikaw Tuan Guru, baydiin niya. Suputun ka atau baydin? Ano ikaw Tuan Guru? Astagfirullahaladzim. Biad tulong tayo namin hinang niya ha, na ini hambukin ko kay mo imbihad to subay hatinya di na ko magdakang supaya di tumo dinutang sintaw yan to sabab impal kahala ini apabila di mo siya po tangon hatinya kahakan kita way makaun sintaw jadi Benny malingkat dito tabulong mo yung kaday mo iwan paunon mo sabal amo yan inimportan halawang singkaw hita sabal okay bihat to ha tumtumon mo to amo yan to namin amalon mo baytayin ba na mo bang sopa ma atinya dira siya magbayad bulan ini patabulan na yung kaday stopa na sababin yan di na kao makausada yan ha magmula kao maglagpon tabulan na yung kaday niya. Oh, betul. Okay, kapaman. Ikaw isang uno yung pangasubuhon mo about sintupik ta pangutang iban magpautang kantoy utang la walong ta utang kati subuko ikaw magtotore nga subuha katan. Ingka ko sabi ni Tuan Guru, matod magpangutang ka ako sin. Sabi, kaya lupahan ko na yung mga dagbos niya. Bakit ko, Tuan Guru, biya din nato. Pasok ko kayo. Nauzubillah. Yung mga biyahan, mahanap. Baita simbonal, lang hikwan, so may pagmalila. Sabab yung masala roon, ini kau isab, bain lupa hunday sab kau. Sabab, may tamo maakya lupahanin dagbus. Jadi, ang na balik-balikan ko sa lawat kanyo, bisa makahanggat to sa itong makahangi ko. Unong important dito, mga anak-anak, sabal kamu. Sabab, kaya lupahan mo na dagbus. Yung makamula rito, bangko sumukot pa, makalaog ko kay banan. Jadi, important dito anak-anak, sabal ha? Oh, betul, Sabal ka wa? Biya na sa ni mangutang. Tawag, takad na ka mo lang. Jawab ko na. Hello? Uy. Pila tahun na to? 2 tahun na patahon yan. Bulan pila na isab yan. Ana. Dirak ba ba? Subayra bulan ini bagbayad ko. Uno, sabal. Mayroon nakasabal payayaon ini. Magsabal naman. Biyarin kasabal ko. Bisanin, nakasawa ko ay na makon habay. Bisanin ko mamayad. Anak. Yang mo ba? Biyayaon. Matuna ko. Kawan ko yung jeep mo. Mayroon pag bincang-bincang mayroon. Ay na magpanyabot yan. Kunin lagi mo.
Konsum, mayroon konsum. Biyayaw ng kaman ko. Taan ko rito na. Bukod ka naging sabal. Biyayaw, bukon na ako guro. Maunit dahon ng kasabal pagnganan. Pisan ka imam, ang kasabdi bayaran pilat tiyahunan na.